Mga usapison, mga pinalangga na ito, service providers, tugyuti ko karon lang no nga magtinagalog kadali kaya ang ato ang bisita gusto man nato mapasabot pod sa iyaha no ang ato ang pagpasalamat ug ato ang mensahe sa tabang sa ngayang napaabot sa ato karon. Una ako ang pagtahod no magsugod ta sa pinaka dako nga rason nga no posible pud ni no ang mga programa nato sa nasod no atong palakpakan nga bisan pa man wala siya kuyog sa ato karon no mabati nato iyang mga programa ang ato ang presidente President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na he is being represented today no sa iyahang mga kauban sa executive branch no in the form sa DSWD by ang atong Assistant Regional Director ARD Ryan Cui. My respects also no sa father ng ating probinsya nga siya po talaga ang nagsimula sa asenso dito sa ating probinsya nung siya pa lang ay kongresista ng Segundo Distrito no Governor Attorney Henry S. Huaminal. Dala niya ang kanyang mga masisipag rin na mga board members na tumutulong sa kanya doon sa provincial board. Hindi ko na lang sila banggitin isa-isa dahil na-mention naman sila kanina ng ating mga host, ng ating mga provincial board members from the 2nd District. May ask them to stand na lang palihog, please. And the equally hardworking, no, that even though hindi natin siya nakikita as much as we want to, hindi ibig sabihin na hindi natin nararamdaman or nakikita and nagagamit yung pinagsisikapan niya para sa ating distrito. Kasama niya sa pagsisikap para sa atin, no, ang ating speaker, ang iba pang mga kongresista sa batasan doon sa Maynila, no, our 2nd District Congressman Sancho Fernando Ando Aminal. Palakpakan rin natin ang ating speaker na dahil sa kanya rin posible itong mga programa natin, Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Mga kasama ko dito sa LGU o Gosame City, kilala nyo na mga service providers, no? Sila yung mga nakakita nyo araw-araw, sila yung araw-araw nagtatrabaho para sa Gosame City, no? Again, hindi ko na sila banggitin isa-isa, but may ask all of them to stand, our Gosame City councilors. And the main man, no? The person, no, our partner and friend in the legislative, no, who's made today's event possible, who made it possible na kamo mga service providers, no, dili malimtan, no, ang inyong paglihok adlaw-adlaw, no. Kasi ikakwento ka lang po, no, Kong Jolo, itong mga beneficiaries po natin ngayon, mga tinatawag nating mga service providers, they are volunteer workers. But kaya po, service providers ang tawag natin sa kanila. Kasi sila po ang nagdadala ng serbisyo sa mga tao. No, kapag may mga kailangan po yung mga kabarangay, mga kapitbahay nila, at hindi po kasi namin, no, makausap that easily, no, napapadaan po ng aming mga constituents sa service providers at sa laking tulong ang pagkilos ng service providers na paparating natin ang asenso sa mga kabarangay. Pakpaki po ninyo ang mga kaugalingong service providers. O ang inyong pagpaningkamot, pagpaglihok sa kuhang gingon, wala na nato, nalimtan, nakita na nato. Bisan pag ato ang higala nga ni Senador, nakabalo siya, o gisigurado po yun niya, gisigurado sa inyo ang mga lideres, no, nga ngayong fiesta celebration natin, isa kayo sa mga sektor na makakatanggap ng ayuda, no, sa amount na 3,000 pesos each.
So let us give it to our partner, Senator, represented today, no, by his very hardworking and able son, also a legislator, no. Akong ihangyo tanan service providers, no, pagsulti na ko sila ang mga ngalan, atong bation sa usa ka kusog kayo nga pagpakpak, pagtintog para mapabati yun nato atong pasalamat sa ilaha, no. Senator Ramon Bong Revilla, represented by Congressman Jolo Revilla. Ato mga service providers, kamo ang mga special guests karong adlaw, karo ang makadawat sa assistance sa ayuda, no. And now we welcome all of you to this activity which is part of our fiesta celebrations. Kay musulti lang ko ninyo kaning ato ang paghatag og ayuda sa inyo, ha. Dili lang ni tungod kay palangga mo namo, dili lang ni kay gusto namo makatabang pud sa inyo ang pang-adlaw-adlaw, pero kani dako na po kay ni og tabang sa ato ang lokal nga ekonomiya. Kay pagdawat ninyo ani, no, igagastos na naman to, no. And sa paggastos nito, natutulungan nyo rin ang ating mga maliliit na negosyante, yung mga bibilhan nyo ng bigas, pagkain, mga kagamitan nyo pangbahay, no. In fact, during the duration of our fiesta celebrations, no, hindi liliit sa 50 million pesos ang ibibigay natin mga ayuda and allowances sa mga different sectors. Kung nagugulat kayo, paano posible magkabigay ng ganun kalaking halaga ang ating gobyerno? It is because of partners and leaders like Senator Ramon Bong Revilla who help us, no, who always watch out for us, that make it possible. So once again, palakpakan nato si Senator Bong Revilla and Congressman Jolo Revilla. Welcome once again to everyone. Daghang salamat sa inyong time. No, sa maayong buntag sa tuwa tanan. Thank you very much, Mayor Indy Waminal. Everyone, atong i-practice ka kanina. Mayor Indy Waminal. Once again, Mayor Indy Waminal. Following that, at this juncture, we are so privileged to have with us this morning to give us a message. Please welcome ang amahan sa atong probinsya, our very own hardworking governor, Attorney Henry S. Waminal. Daghang salamat, palihog, manlingkod, Asenso. Okay. Ganiya ba? Pagsulod na mo, kanang bilib ko ninyo. Kay abi nako o ako mo'y inyong pakpakan. Nakakita lang mo og mas gwapo pa nako. Kamot yun. Anyway, akong mga kaigsunan, today, as we are celebrating the week-long celebration for the 76th Charter anniversary of the city of Osamis, and also the feast of Our Lady of Triunfo, Birhen Sakota, si City Mayor Indy Waminal Jr. nga ato po miyagi nagkuyog mi. Abi na ko, ako'y pinakagwapo. Si Indy na po niyo kitanaw, kay mas gwapo ko na ang anak kaysa amahan. Together with the sangguniang panglungsod sa Osamis o ubos sa pagtabak sa atong higala sa Senado nga maoy nagdala og pundo
para nining ayuda nga inyong madawat karon si Senator Ramon Bong Revilla nga girepresentahan karon sa atong higala kauban ni Kong Ando. O karon kay wala man si Kong Ando dire, miyon gyud mo nga mas gwapo si Kong Cholo kay kaniya. O uban sa atong sangguniang panlalawigan, no, atong gihimo karon in addition sa atong mga infrastructure development projects nga gihimo sa Team Asinso Osamis ubos sa liderato ni Mayor Henry Jr. kining ayuda para sa mga Osamisnon para sa pag-asinso. Karon kamo mga service providers 2,900 kabuok, no? Karon human diri sa City Gym, moadto na sad kita sa City High o dito sa multipurpose covered court sa Aguada, no? Kamo mo'y una nga gitagaan in recognition sa inyong pagboluntaryo, pagserbisyo, pagpaabot sa mga kalihukan serbisyo ngadto sa mga katawhan sa nagkalain-laing barangays. O human unya ninyo ipadayon ang paghatag sa ayuda on July 15 ngadto naman usab sa atong mga magbabaon, no, sa atong farmers, sa atong mga fishers folks, sa atong mga PWD o usab tungod sa paningkamot o kakiyat ni Konsehal Dingge, Amas Konsehal Dingge. O, hindi na. Animal. Napas apil na sa pagdawat ang sektor sa LGBTQ. Kini mo'y additional augmentation sa atong uban pang mga social services program, sa free hospitalization, sa atong panghatag sa mga agricultural farmers, sa atong pagsiminto sa atong mga karsada, sa atong pagdevelop sa atong mga lugar as tourist destination. Busa karon atong pasalamatan ang atong presidente, si Presidente Bongbong Marcos. Ang inyong pakpak murag sinsilyo inyong madawat. Pakpakan na to si Presidente Bongbong Marcos. Murag di na alkansi, murag pakpak na to tag 3,000. O ang atong Speaker sa House of Representatives nga ang tanang pundo moagi gayod sa ila tungod sa sila ang mo-approve sa budget sa Pilipinas. Pakpakan na to, Speaker Martin Romualdez. O karon usab nga adlaw atong pasalamatan ang atong higala nga senador nga dili lang karon nagtabang kanato sa pipila ka panahon, no, dito sa Senado gawas sa ayuda nagsuporta siya sa Team Asinso sa pagpalambo nato sa atong probinsya. Pagpaka nato, pasalamatan Senator Bong Revilla.
inyong pakpak. Mas kusog pa kang kung julo ka ganiha. Ha? So, makita na to. Ganiha paglangaw na mo. Mulay, kulang na lang ninyo gayon nga ambakan. Ha? O inyong pagahagkan. O niya, ako sa luyo, namano na lang tao. Dili na halo. Ha? Ang atong mahal nga senador nga girepresentahan sa iyang pinanggang anak nga ato sang congressman, si Congressman Jolo Revilla. O usab ang atong nagdala dito sa tingog sa segundo distrito sa Kongreso, no, nga ang ubang pundo karon kauban sa gidala ni gihatag ni Senator Bong Revilla, pundo nga naani sa atong congressman gikan dito sa Kongreso. O karon atong pakpakan, pasalamatan si Congressman Ando Waminan. O mga kaigsunan, dili unya nato kalimtan ang tao nga nagsuporta kanato. Busa sa atong pagpasalamat kaniya, ato siyang i-consider nga parte sa ato ang pagkapot sa atong vision. Ang ating vision, Asenso, Misamis Occidental. Dili mo asenso ang atong probinsya, kung dili mo asenso ang atong dakbayan. So, asenso o Samis. O ang maong pag-asenso atong makita dili lamang sa pag-asenso sa atoa nga tagsa-tagsa ka barangays, kundili diha sa atong pamuyo. Unsang klase nga pamuyo nga atong gusto makabot? Ang atong gusto nga kitang usamisnon, kitang misamisnon, magpuyong, malinaw, malambot, o malipayon. O sa atong kalipay karon, ato sa pakpakan ang atong DSWD employees nga mao'y magbilang pagpanghatag. Girepresentahan diri ni Ardo Ronan Cue o sa atong sekretary nga atong higala, Sekretary Gatchalian. O mga kaigsonan, nasayon ko nga gusto na ninyo makita ang gwapo batanon nga representante sa ato higalang senador. Busa dili ko na lang tason ang akong mensahe, uban lang sa ato ang padayon nga panaghiusa. Mabuhay ang Misamis Occidental. Asenso! Asenso! Daghang salamat, maayong buntag kanatong tanan. Thank you so much, Bro Henry, for your words that brings us hope and inspiration. Sa mga pa ako ni Shaggy, Asenso! Misamis Occidental! Balikan pa, Asenso! Misamis Occidental! Thank you very much. At this juncture, may I request everyone to please direct your attention to the projector screen for the introductory video presentation for Senator Ramon Bong Revilla Jr. Kilala na natin si Senator Bong Revilla, isang action star sa pelikula at
Action man sa tunay na buhay. Ang no permit, no exam dahil sa batas na kanyang inakda. Pinangunahan niyang makisulong ang batas na nagbibigay ng permanent validity sa birth certificate, death certificate at marriage certificate para hindi na maulit-ulit ang pagkuha ng mga ito. Siya rin ang nasa likod ng batas na nagbibigay ng 20% night shift differential pay sa mga kawani ng pamahalaan. Dahil sa New Philippine Passport Act na kanya rin inakda, mas mabilis ang proseso ng passport application ng ating mga kababayan. Sa kanyang pagsisika, doble na ang matatanggap na teaching allowance ng mga public school teachers, bunga ng Kabalikan Pagtuturo Act na kanya rin inakda. Ay munting paraan ng ating pagkilala sa kanilang masigasig at taus-pusong pagsiservisyo sa bayan.